Wani sa kapalong i-videoan ako. Tora siya. Nangupras. Nangupras nito ko na sa kapalong. Tudong-dong ako sa mayo. Seryoso kay Farinjo. Tengok sama ka dia. Tengok sa ka dia. Tengok sa ka dia. Ngupras ko kay pati wala ipalit bukas. Hala nangupras. Nangupras siya mga idol. Ya gisis balay sa kihiring gisundan ako sa mga idol. Tadi sa diri nangupras siya oh. Kita isaw eh. Ha? Kita isaw. Puro night mga estudyante. Usawa gitrabaho. Ay, sulong lang ako ni. Nangupras siya oh, ang kalubihan. Pila ka buk rin ang imong lubay diri? Ha? Pila ka buk? Buk, renta buk. Pila ka buk? Di ta kapalit tuba ning trabaho. Dili. Ha. Ikaw tabag bukit? Ha? Tabag? Kamay ra magay na. Magulat ra kog mahalin. Ha? Magulat ra kog mahalin. Palit to ba? Ipalit na to ning tuba ha? Iparing upaw na dito. Wala, awa, trabaho. Ha? Anak, practice, eskwela. Unang ako na dyan. Sige lang. Ampun tas ginawa ni nga tagantag may glawas. Kapaalon pag eskwela. Gani? Mata, kapalitan bugas. Gani no? Sudan. Nasinaw na natong ulo. Ano nga itong ulo? Kao lang yung kuglubi ani. Huwag pa may natod sa kuha nga. Panyuto, kanila na po karon. Ah. Nabusog na ko ani. Layo kay kong balay. Silang pare, bot. Asa, panabot. Pinchar ako ni. Mukaulok ko niya gusto mong mabot ato ilang panyuto sa kuha. Pakupras na ko karon. Kupras ka pre? Uy! Pakupras ko pre. Ha? 24 ko pro. Ah, kana din no. Sus. Ikaw rin ha? Ako ramay lang kapalitan ko na ni pre. Ha? I-check ka lang. Ah. Pesa. Ito. Bulma ko ni kon be. 100. Grabe ka rin dali ka, yung mangulam raman day ka. Yung wala pong kwarta.